Good evening everyone. Nade ko diri sa balay sa akong motherland to sa motherland Nagluto ko og sudan. Nara akong giluto. Magluto ko pansit guys. Nara ang ato ang sagol. Gigagmay man may buloyin kung dili gagmayon. Ang ato ang sirs dahon og atong cubes. Ang ato ang magic sarap og ato ang oyster sauce. Luto ta guys, magluto tag sudan guys. Luto pansit ato ang sagol is baboy. Okay tayo. Okay pa sa all right. Ako ang sounds. Dara ato ang pansit og atong bihon. I-cut lang nato tong video guys kay naay sounds mga copyright unya ta guys. Nagpakuan nag-i-open ko nila ilang video 5 sa taas. Ipa-sounds nila kay Friday man gud karon way klase ugma. So okay ra. Nara guys, nagbahoy pa ko kay ako asang gi paluto ang karne ayha natin butang ang pansit. O lami tag sudan tonight. Atong panihapon is pansit ang ato ang sudan. Tuha ka mga adapted tura. Si Koki. Guys, ato na yung ikuan ang pansit. Ay, bayon day. Una, tabi day. Wala na ato tsara may kay para dili mo kuan. Mausik. Kay maulburo ba na? Ano eh? Ulburo. Mana para matiglon gid sila. Gaya na ni sila. Dagyo niya nagbukag. Mukuan siya ba mo awas. Dahil tagtubig dito guys, sabaw ano dyan. Kung anong duha. Ako nang ibutang ang pansit guys. Pero guys. Albiyon sa dekong giuna. Koki. Maluto nang kuan ma, magkuan na ma. Ang kaning uy, hala. Ya. Hey, John. Gabi, John. Panglingil. Ako naay tasa ka dira ma? Dira o ka. May dagang tasa diri Kanilang dungan dito. Nakita diri oy. Luwag nga, lalong. Nice. Loto this time. Luto design. Ako pa dapat ano ko anak kay anak ko. Ako ay kami ko tasa dito. Nay tasa kay diri ko ay ko. Si mama pod. Ang mama pod. Kanton na ga? O, kanton o patong bihon na mahalon. Ay, di sagol.
O ganing hindi ko magpawalag tubig kay kuan ko aram butangan. Ha? Toyo? Toyo ba? Ah. Lagi. Okay. Bulletproof ka kay Dikan. Nya makita ko kuan. Pwede man suna diri. Pwede. Anak lagi siya. Guys, hapit na naluto itong sudan. Ring, ambak ang kuan. Amay butang ka. Siya to, kay dana kay para mabuk na. Kung gulay, igagmay, magmain bulay ang gulay. Na guys, hapit na naluto. Atong takloban kajut guys. Kay para mana naman nagtimpla. Suluto atong kuanon takloban kajut. Against the light ato ang kuan. Wala naman kailain tungtunganan guys. Na. Na guys, okay na. Okay guys, ato nang okayon. Guys. Guys, atong giloto oh. Dilawan na to. Ano na. O kayo na to last. Guys, po si Miming, amay.
Tama na imong gikaon si Lupin. Si Banana guys nang hugas. Hi. Bye sa nina. Hi everyone. Lingkod-lingkod sa ta guys. Kay, man naman tagloto. Mag-inom sa kong herbal before ko mo eat. Hi everyone, ako dire sa gawa sa kwarto ni Motherland, naglingkod-lingkod kay. Bugnaw pud kayo daari guys. Samtang nag-inom tag herbal, dire lang usa ta. Okay guys, bye everyone. Kay mga copyright na ay sounds. Gamay pa kaayo. 14 pa. Right ka dia. Ay, bye everyone. A few moments later. Mga anak guys. Tiara. Si Tiger. Ako ang maldita nga si Rosel. Ang akong wakwak. Tura. Uy, Inday. Si Dodong Dagol. Og si Inday. Kagabi guys, dito sa balay sa kong Motherland. Dito minanihapon mo to. Nagluto ko dito kutan. Nagluto ko dito pansit. Bami. Bami nga gisagulan o karning baboy. So, karon today, nanata diri sa mo ang house. Naglungag ko sa ilahang pamahaw. Nagilis ko sa nina. Ang gisot ako gabi. Kung giilis karon kay mugawas ko niya. Magpalong kong suga. Good morning everyone, di ay. Samtang galungag ko, naghulat ko sa nilungag ako pong mga anak-anakin. Sa dali, rin kayo malutong Princess Villaga. Pitik na. Sayo na ko ni sila pakanon karon kay sayo kay sila ni hapon gahapon. Alas 4 sa hapon guys, ni hapon ni sila gipasayo na mugkaon kay nang lakaw ni Banana kay para og manglakaw mi wala na may hunahunaon ang amo kung kuanon guys kay kana sila ba. Pag manglakaw yung adumi sa kong mama, na merkado ko ni kagahapon, nagpalit may ugusudan niya. Minus kayong isda guys ay. Kuan kayong isda, kaning mahal pag yun ang isda, kay kanitungod sa kusuki ang hangin, dayon. Kuan, kaning ulan, na, sa kuan ba, wala kayo ng isda. Ang baligya kagahapon isda, kay kuan ra, kaning bangus, dayon, ulang, kanang itong sa punong guys. Oy, daghan kagahapon, kanang ulang dayon bangos ug kuan na tulingan talagsaon ran tulingan mahal kay tulingan talagsaon na jud kay isda gabi nabligya ning kuan na ang kanon magpaabot ta gamay magpalit day kog uling karon kay magluto ko silang sudan ato Inday Hi Inday naang Inday naang da Inday be ngandangad. Naong do Inday be. Naong do be. Smile mo Inday. Kiss mami be. Kiss si mami ni Inday kay. Smiling face kayo si Inday na mo. Smiling face kay kung Inday. Malipayon kay Inday na mo. Kay kita mo siya sa sudan guys. Gipalitan mo guna mo ni sila barbecue gibiin. Yan nakasin mo sa barbecue nalipay dayon. Kung dagol ang dagol nga gumatoy. Na lami sudan ninyo ron day pamahaw day. Na lami daw sudan hindi na. Lami sudan inday ron. Lami sudan day pamahaw day. Ilang daddy ning mata man to din natulog balik kay sayo pa kayo ron guys kuan pa sa ipa oras. Alas 6:27 naman di ay. Ning bangon ko ganina alas 5 bisan og Sabado Domingo guys mabangon gyapon ko sayo anak kay naandad na akong mata ba. Then naglungag dayon ko kay pagkanon na ginako sila pamahaw sayo kay sayo na sila ni hapon kagabi Muna nga naglungag.
Kaning sa nina agas kaduha pa na ko ni nasuot kay kana laging nanguan ko kagatong isang adlaw na milo. Kaya ako ang mga sinina akong gipang pilo og balik akong gipang arin say kani si banana ug manghuklas ko niya dili pa niya pilo na kung ang mga hinuklas dito na niya ipangbutang sa ko ang mga piniluan ako nga akong mga sanina di naglibog na kog asa ko magkuan kay nga tabunan na mo to nga akong gipang arin gapon na nakita na ko mga sanina nga wa pa na ko nangagamit amo na ni. Ay, narabaday mo bash guys mo yung balik sa nina. Ay, alangan, ug unsay mahulbot mo isuoton kaysa magsigip tag pamungkang, magsigip tag pangita, nabuing na. Mama ko andi mabutang ginabalik sa nina kay ug unsay makita mo may suoton. Ako ang kuan kay para dili mo ulat nakuan ako ang kuan guys ako ang tuhod na samad. Dagma guys sa tiguang na dagma pa. Diyos ko lang, init na oh. Lamay ilabaron kana na init. Gapon pud init kayo. Magpalong sa kusuga ga ha. Palong kusuga. Ha? Anak ramang ko. Yan na naglanang ko gapon. Tulog na diha kay sayo pa. Ay magpalit lang po kog uling para usar akong gawas ha. Ha? Nagluto ko sudan sa dogi. Magpalit kog uling guys kay magluto kog sudan sa dogi kay wala may laing sudan na muna palit guys. Bangus raman di bangus kung lutuon nila. Kay kalas kay tinapa oy. Karon ilang sudan karon pamahaw is barbecue. Kay nagpalit ko barbecue. Ako nahog atong short imubo ra ba kinitong short. Dagol imo gawas ha kay naraba diri nagatang imong kuan oh. Gamot sa bukol jud ka. Dili mo boss. Mana ka gawas sab. Ngita ka gamot sa bukol. Hi. Arang sa mukan oh. Good morning, bots. Good morning. Ito. Morning ang botsing na mo. Ang dudong na mo. Morning ang botsing. Morning. Asas ay kakiat. Pagkain yung bataa. Uy, bot na lang din yung bataa kakiat. Wala lagi si George. Morning botsing. Agay kay magawa si man. Magparong ka sa suga dito kay udto na. Agay! Ay, sakita ay. Uy, ba? Kasakit kayo na mong ba. Kusog ng hangin, oh. Ang kuya, ano mo? Ulala. Kaya kikuan, oh. Tais si Butching. Ato ang kuan niya. Ayun, nagilabti ang kuan ba? Ang buong bataan ni, manilabot, maninaw. Ano? Hangin guys. Guys.
bots. Guba na na itong kuan bots. Paling tagsuga guys. Ara guys. In Jesus name. Dapat dito nalimpihan diri ah. In Jesus name. Butang sa atong cellphone diri guys kay naglisod ng taog kalong kung ang cellphone dala-dalaon. Gani guys, mo ni guys paabangan ni diri guys. Igun pa kay ni pwede pa tingkod lingkuran ni diri oh. Laro mo kay mga balay diri oh. Ano ang balay dira guys oh. Laro di kay diri oh, kuan ang lili oh. Ikaw na kaayo. Pagpapak iniglimpyuhan. Sayo sa kabuntagon. Dagan kita mo titaps diri ba? Dagan na kay ni kuan diri. Namong balay diha ko maglingkod-lingkod sa terrace guys kung magkuan ko sa mga dugi. Mo terrace. Dudong amay. Ay dudong gamay pura. Dudong amay. Dami magkuan no, maglawoy. Maglawoy di ko unya. Kaya naman ko napalit ng mga kuan. Namin tatong na iginamos. Wala na ginamos eh. Magkuha ko bulak. Bulak. Para unyang gabi iinom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
26. Kalit tag-uling guys, kaya magluto tag-sudan sa ero. Ay! Sushi! Sushi! Ang sushi. Ara guys, ato sa tindahan. Uling ako alos. Diyo ka buo. Ido ha. Alos. Lagi. Kusog ini mo ano. Mo baga. Kani pudlos o. Kani ang dalagang bukid. Ay dagko ni los o. Gagmay. Ay kani ako alis pi kay murag gwapa. Dira. Ilabo ka niya. Isa lang. Ha? Kamiglasa ba? Lagi mo kanang si pasimaon tanog TV ni. Ay si masiman kisa mo kan tanin junk food para kay pagka tugay masakit kong kilid. Lagi. Isa lang lang. 13. Salamat plus. Sa pag-sigarilyo. Ayan. Nga na, kapalit og olen. Ang problema ani ron, saan natin ipagsulod. At pa'y bulak. Awa diya, doon kay. Ako sa ibutang ang kwarta sa kilid kay. Para di ta maglisod. Alam hindi ko kadalag ikubag o maglisod ta. Ang anak ra. Dili mo kuan bot sa dili mag bots. Hawa. No ha. Guys, pasulod na ito sa balay. Hawa, naunsang tagbo man hinuon. Hawa. Buang mo dyan mataan eh. Salud na ta guys. Hapa oh. Hapa. Na. Okay, naluto naman ni atong rice. So atong i-prepare ang atong lutoon nga sudan. Nagpalit ako kung biscuit ni Daddy. Para na yung masima si Daddy. Ay, di rin akong ipatong ka na si Inday. Inday, tuan. Pasigaon akong suga, guys. Para hayo, guys. George! Mo pa'y pagawa si George. Akan nagikan si George Trigan. Si susunod dong.
Kuha tag kaldero. Na dong. Na. Unsa ka dong? Isutsulong si Dagol guys. Unsa day ka siya? Agoy ako sa baba sa mga bata ay. Ako kay baba among bata. Mag-eat na mo ron ha. Niya ka mo mga miming magkatpot sa mo kay wala pa may inunan. Ay magpayo palit na ng pukog tinapa para sudaan nila. Isip sa ng tinapa. Ito lang tinapa ang iring may ha. Ang iring ba? So may sudaan ani. Naman nakaigot nila ang katpon. Kanira yapong barbecue ay ginagmay la ihatag pakanon lang unya balik. Gani. Andam ko upuan guys. Gani. Upuan biyabas. Ang lawoy lami kung naay bulad. May maglawoy tamay. Ha, kinamtay utan diri nga gipalit nako. Mango sa kong mga dahon. Maglawoy mi guys kay dugay na mi wa kakauutan. Mga kong mga dahon-dahon dito na mga dahon-dahon na isaluyot, na ay kanang tinangkong, dayon na ay alugbati. Mga ta guys. Ha? Gani. Namay na akong dahon. Ang utan to nga raman to. Balik ta guys, mga tag-utan. Gawas na ako. Ngara na ako sa ning pabugnaon dai lang bukaran na ako sila daan. Bugnaw na ilang. Na. Mag-utan. Yan na may kiha. Amo si Piring. Wala, okay lagi na kauli si Piring karon. Amo di si Piring. Si Piring. Pabugnaw na to daan inyong pagkaon kay paraon niya. Pagbalik na ko bugnaw na kaon na dayon mo ha. Mag-eating na dayon together. Together kami unya ramen miki magluto pa mo sudan. Agay, inita ay. Ano ko. Away na itong mga anak-anakin guys. Uwa pag ganti naka-prepare ta na nungtong na. Yan na kay prepare pa na. Wala, bisa gilabtan ni nilang barbaki. Ito, nako na dito. Si Mickey, kung ano ba kayo na si Mickey. Dari sana. Tungtong na ilang sudaan guys is barbecue. Palit mi kagabi idaan og barbecue para sa ilaha. Pamahaw. Nami iksudan sila.
Asa ko usa ka plato ani nga 5 man isla na ra eh. Na usa gud mi kay tigo tanan. Okay. Sabog na, natigaan ang rice. Awa sa diha ba? Kaya ang sabaw, init po ba kung naikuandaan ng sabaw, ibalhin. Kaya ang sabaw guys, giinit na po. Kaya para, kung di nila marot ilang kanon guys, hindi ra masayang kay. Di, kuan man, init ang sabaw, di ra mapanos. Nya na day ha, wait lang. Kit lagi karon. Pag di ni mahurot ang kang George ang sobraan ni. Maglungag na lang pag kuutroan ni kay kulang din ang rice. Paraon niya, maglungag ko utro paraon niya nanapod sila panihapon. Kay matumig tuburan guys, mabalik mi dito kay ang boarding house si mama wa na nagkadimao parte ng hugawa. Dito mi gabi eh. Nya loy po kayo si Motherland manglimpyo guys. Munang herbal sa ta. Biyaba sa bana. Delicious. Day, delicious kayo ang anday. Sud anday. Lami kay sudan si Inday. Beautiful. Gikit-kit ang sabaw. Kit-kit ang silupin. Hala man din ning sabawa may. Pwede ba ka ni sila ane? Ah, okay. Okay ra na eh. Pwede ra na eh. Meron po ni para ilang bitok. Mga wala. Una magi sila bitok. Daw. Ah, makaon na ni tayo. Guys, mga tag-utan guys. Kari na lang akong sudlan. Ako sana yung trapuhan. Tag-utan sa silingan guys. Hello, yeah. Ito guys. Mabor ba kayo na itong short? Okay, rani mo gawas. Kaya mabor ba itong short? Okay ra siguro niya. Ito lang birabirahon. Tata. Agi. Uy, ang sounds. Yes, padulong na ta guys. Ang mga natag-utan sa among silingan.
Ngay, wala may tao diri. Ano tagal? Ito ba ay law? Wala na may utan diri oh. Dilimpyuhan na. Wala na yung utan. No more. Diri na lang ta. Wala na tayong makita nga utan guys oy. Nakuha na lang siguro tong anon kanang ipakbit na lang to oy. Wala na yung utan. Nahurot ang utan guys. No ni among palibot diri guys. O napuno nagsagbot na dakong mangga. So mga kahoy-kahoy. Mao ni. Sura among balay. Kato dito kanang naibabao nga pula. Ibalay sa akong magulang. Nabalay sa akong magulang oh. Kana. Wala na nagpuyo. Mabalik na lang tayo. Wala na may utan. Diri na lang ta. George Trigan. Hawa ba? Dili lagi magsigig gara-gara but. Gara jud kay subot ba? Hawa. Sumuka gini mga iroa. Wala na yung utan na gunahan na tanan. Ako na lang ang pagbiton ng juju. Oh, wala na itong mga tinangkong. Siguro. Oh, ang limpyuhan na. Potol, itong kapayas dira oh. Lingkod sa kay ayaw sige ko ang dong gitambalan ako na dong. Ang gatong nga price nga kung kuhaan na kay nawala na nawali na manggud to gikuanan lang nilag tubo. Lagi no, rider kaayo. Saka ka nang pare taga na ngiw. Dagan kay namatay anang kapayas oy. Oh ba? Bisag bitin gamaya? Oo. Dagan mong ginit ga mag-milk ko. Nagkuha na po kong bulak para niya. Ako na lang ang pakbiton ay kay wala may kuan. Yan eh. Hi guys, unsaon man na guys, wa tay mahimo so di dito makautan ani guys. Ang atoa ani karon guys is magpakbit na lang tag-utan. Sa uling ra ko magluto gaoy kay sayang ang baga, ako na lang tiwason. Wa na si Dudong ga-wild na. Atong i-open ang bintana sa kwarto guys para mahayagan ang bintana. Si Banana ni bangon wala gi-open ang kuan. Ay ani ra ni ga. Kay init kaayo pod. Init bitaw kaayo guys. Oh, pero ang uban karon nga lugar guys kay ulan na siguro ga hangin ana. Pero naa man gyapon say hangin. Oh. Igangon lagi ning sa ninaa ay kay Quilio manggod. Nang igangon siya. Dami mong girl, okay? Ang girl, okay? Ang girl, okay? Ang girl, ang girl.
Mag-inom kog milk, guys. Kaya pa may pumahaw. O, pwede na sir yung mga dugi na ko pagkanon. Nga, init pa maning sabaw eh. Init pa kay pabugnaon sa nako ning sabaw. Ako man guning giinit kay para maula gina panay ko ang paula mangloob. Ow, ouch, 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 ouch. Electric pa na nato guys kay para bugnaw ra yun guys. Giinit unya pabugnaw na pod. Asang utok. Inawas inday guys. Simot ka, lami asod an inday ay. Lami kay sud an inday. Ha? Lami daw kay ang sudan dadi. Unang tungtong din sa dadi. Na di kay para mabugnaw di kay sudan day mapa. Tunong ta ni electric panday. Ay lami asa ka kuan o kamatis. Oy, Matt, that's my milk. Milk na gipit ka na. Kaya ko napalit nga kamatis guwapa ka ay. Biyak mo eh, sa kilo di ko tama dagang kuan. Dagang kamatis. Ano lagi anak ay. Luto lang sa ulan ni palang ba pagkatuto. Hindi ko mahog tayo kay sa ulan na luto at hindi ko tama dagang uwi. Basta ka lang tama dagang uwi eh. Balan siya maayo. Dapat na ito sinitawag ko niya. Ay, pag-isulpan lang ko. Una pa i-open na. Ako na silang pagkanon guys. Muna ilang sudan nga. Gipalit na mo kay barbecue. Dami kay silang sudan. Uy, manam day ka day. Nasibot, nag-weld na. Hindi na makakuan, makahulat. Wait lang day ha. Kaon lagi karon day. Lagi. Nam nam nam. Nam nam nam. Dagulo. Nam nam nam. Hoy, Boots. Kau karon Boots ha, di ka kahulat ron ha. Anti karon ron. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Sabaw ng butang day. Halang rabot kaming sabaw day. Nagtimpla ako sa lang sudaan guys. At sila yung sabaw. Lami kailang sabaw. Halang-halang ilang sabaw guys. Nangaon ako mga miming. Very good kay kung miming guys. Nangaon sila. Barbecue ka pa lang sudaan. Nam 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 nam. Nanam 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 nanam. Dagol. Inday. Di payag inday ko kami. Lakaw dito, lakaw dito, lakaw dito. Dagan-dagan mo si Inday god. May ikuan sa kung niludong gamay may be. Ikuan sa kung niludong gamay.
diha ba? Naman niya. Nara oh. Kani kang George ni. Nara. Bantay ha. Apa mabilan. Kang George ni, kang George Trigan. Na. Napasilay sa baw. Na guys, nag-distribute lang human nag-distribute ilang sa tuan pagkaon. Karon magluto na po kog sudan nila guys kay na merkado lagi mi kagabi niya. Minus kay isda guys kay naay bagyo. So among gipalit is bangos, nagpalit og isa ka kilong bangos guys, mahal kay isda guys. Pero nagpalit na lang jud ko guys kaysa magsigig tinapa. Mahal kin tinapa. Mao to nga. Ako ni unon ang ilang isda. Kani una to og timpla kay mukhaon be pud mi ani. I'm looking through the eyes of love. Lami o nato timpla ang atuan inununan. Ato ning hugasag uto atong kaldero kay natambay manigi sa kasimana kay wala na gamit na ko. So atong hugasan kay para limpyo. George W lagi iyan ako. Dira saan? Hatdan na dong ay pagsibuan ko ang dong islit ng naong ni mo dong. Urot ni Inday. Hoy, ano man na? Anong gaaway mo na? Di magaway-away ha. Kaya parehara mo tanan nakakaon na. Parehara mo tanan ang kuan. Away ko mga miming na. Ano sa day na sila? Urot kan dodong ga? Urot kan dodong? Very good. Ay, ala. Gani, wag ikaon. Konsa. Utda na day, kang dudong day, di naman siya mahurot. Ay mo kaon. Kang George W ni. Kang George Trigan. Pagkanon pa na ko to si George Trigan. Para mahugasan tanan usa. May mong bulak may para mahugasan may. Ang baso para mausa ra may. Gasa na to da ang mga hugason na gas kay. Napay sabaw may may. Ito ang sibupo na. Namikin sabaw sa kuan barbaki. Buta na dito lang misa ga. Very good kasi Inday, gihurot niya. Makalungag jud kuron ani. Ay, hello.
Yawa sa dong di agi sa mami dong. Awak dong, awak dong, awak dong, awak dong. Awak dong. George, wait lang George. Pagkaroon sa ako si George guys, oy. Gahulat sa gawas, loy kayo. Gakikitiw ng ikog. Among George Trigan. Galimpin yung tubig kay magpilis ko. So, ay. Wala na, no more na. Kang George Trigan. Isang mukhaon po si Kuan. Si Big Boss. Agaan na lang po gamay. What's up guys? Magkuan sa akong rice guys. Nagkuan ako guys, nagkilis na ko guys. So dito rin ako ni-tap ang tayo magluto mo, ay magkuan mo ko diri o magluto ko sulas ko mga dugi. So dito rin ako ni-tap ang summer, ang bagyo guys. At na akong banana o kuan, balita. Northern and central portions ng Cebu, itong northern portion ng Negros Occidental, northern and central portions ng Iloilo, sa Capiz, Aklan, northern and central portions ng Antique, Manatagtak ang guys sa atong hilungan. kaya sa mga nabagito tulog, especially itong areas under Winsingo nga, Bay, kusukay mong TV bay, makapiret ko anak. Magtimpla na po ko para kang George guys. Pakanon sa taon na po ko si George. Okay. Wala yung labot ng kuan. Oh, init na to. Tarawang mo gawas. Hindi kita kong pensa kay. Awa, gamitin niya nagpaso-paso. Guys, atong timplahan si adapted guys. Gahulat na yung to sa gawas guys. Kitiw-kitiw ng ikog ato taon. Sensitive bro kinagtiyan si George kay gamay rin ko anana magsuka da yun. Kutulog tanga po to siya barbecue kay luoy po. Wala ra ba to diya ang ga-adapt niya way tawo. Hawa diha Miki. Ali dudong dagol oh tunga mo oh. Dong. Mana? Kung na ihatag ni George guys. Ito sa gawas gahulat. Kiganan si Inday sa barbecue may gihurot pa niya kang dagol. Kinamay nabilin kang dagol. Talaga, ano na to si George Trigan guys. Uy, ngano ning tungtong man kadiha, mukag namini. Ato. Dino ako maglisod ko. Da naasi ko an Big Boss. To ara o si Big Boss o. Big Boss, to si George o gakitiw-kitiw ng ikog tututo. Na guys. Na guys, ana ko sa gawas guys, ara guys na nauna sila. Ah, pero wala kasi George mukaon o. Wag tang yun yung bitok ni George kay kuan man eh. Halang-halang ang sabaw. Si Big Boss. Ara sa salog kang Big Boss kay iyang plato wa man dira.
Pwede mo pa ang sidaktido. Taon. Ngaon na sila guys. Tura, isa. Na, init kaayo. Busog na. Sa sulod na po ko ani ron, magluto, maglimpyo, ana. Oh, si Dodong gamay. Ang muta, nga slay. Tilukat kay sayang. Okay, mahal ba nitong bugas? Princess Pia ba ni? Nga sila guys. Busog na sila. Mana. No more. Mana sila guys. Mana guys. Nagkaon si adapted. So, continue ta diri sa itong trabaho. Yung mga ihi, may. Tura. Ano sa may nawalang sa lida, may? Ilang katatay, gino sa akla, no? May nakuanan po. Ang Boracay was out, oy. Bawa. Ang nanay. Ihian naman po yung plato sa, ano, sa bulak. Nagwal, ana ba? So, nagtambling-tambling ang mga pitsil, guys. Uga sa unon pa na. Wa man ko'y agas diri, guys. Oy. Unang maglisod ta. Ano sa dani? Anak dito. Anak. Assalamualaikum. Ilyas, guys. Ato i-continue atong trabaho, guys, kay para pasugod na din tagluto. Ito ang akong uling ready na.
Roselda. Lubot. Hapot na ta na human guys. Ato na lang waswasan ang atuang ihugasan nga mga plato. Mag-budget lang ta sa tubig kay. Pero hugasan na itong tarong para di manimawang sapon. Pero ana-anong na ito paghugas pa guys. At ikuan na kay. Lamtay agas. Saom na ito nitong lugar guys nga. Di ko para sa ubang lugar guys nga. Busaga kay tubig. Pero ginoo ko pero gaba. Usay, wala pa'y agas pila kaadlaw. Muna kami di ari guys. Pag mo agas, paspas giday salod kay. Matingala ka guys. Kasting pag ako suga sa agas. Unya, mapalit na kapalong. Nang abtik panalog pag naay agas kay abdan ka sa palong impas. Impas oy. Impasa. Kakasalid. Yan, layo rapat yung tabay, nagtusunahan. Okay ron, tatong napato mong baon yan na. Ang mga baon na. Kuhaan na marat na. Sana, di na mo andar. Di, magsinggo-singgo na lang may kinargaan eh. Dugay kay mahuman. George, kadula na. George, si kadula na. Mga ito yung masinero ng bulan. Baka mga ito yung nirunan mo. Ang taon na iyang kadula. Mabi na mula na siya ito ilang karula. Tinambulingan siya diya sa iyang gipuyan. Mula na siya dito. Kaya magdula sa mga ito eh. Ang mga adaptive guys. Nalingaw ito. Sa kada iyang kadula. Pusog kayo to. Kada nakaon ato. Ala si Piring may. Ito manis ko. Ay, na lang din mo doon diri ihata ang pagkaon sa Piring. Balo na siya ng hugas ta. Mana? Ay, Diyos ko Lord. Mana ta sa itong trabaho? Swasan sa napon. Hello everyone. Nabisi pa inyong manam guys. Ako sa naikuan kay. Imbis ang kuan guys, ang kaning bangos amo ang ikuan baka nang unsa na i-marinate kay prituhon. Uno-uno na lang kay para sa tanan. Pero mag-unya kung ato magprito ko para marinate. Nag-unon lang ko sila hagdaghan kay para panudaan nila kay kalas kaayo og kuan guys tinapa sa pamahad do ka tinapa panihapon do ka tinapa. Bating kalasa niya mahal kin tinapa guys. Muna nga. Kuan na to sila.
Rochelle. Si Daddy nanguan to siya pero wag i-apil ning naa diri sa kuan mo. Banahan niya. Ang rapo siya ihigas pero wag i-apil ang plato. Diri, urot na mo ha? Ang gamay raman na imong gikaon. Hutdan ni hutdan. Unya kay butangan pa nato nagsudan niya kaluto sa inyong kuan mo ginang higamay ra na akong rice unya pun ana ra nato nag-rice pag maluto inyong sudan ha kay magluto pa si mami ha. Mut na. Nara tungutan guys nga pak dito na to. Wala na. Hawa diyan ako na og na dito kayo manaka. Naog. Nara to ang bangus nga to ang nara magprito pud ani ko an mangguninta siya oh may naman ni himbis may. Oh. Ara oh. Kuha ano na ko niya. Dapat mong gudanin niya pang prito magudunta ni. Saan yung pagkuha? Okay, wala dyan kuan guys, kanang isda ba, kanang apike kay isda sa merkado tungod sa kuan. Sa Baguio. Na, no choice, kanina lang dito ang paliton para sila, kay para na sila yung masulan, kuhaan na natong himbis. Na guys. No choice. No choice. Ay, bahala magdubli itong trabaho basta kay atong for babies na isudaan.
So guys, diri tatataman kay taas na gid ato ang na vlog. So salamat guys sa inyong suporta, sa inyong pag-follow, like and share sa ko ang mga vlog. Og thank you so much sa inyong tanan, sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Og guys, amping tang tanan sa panahon karon guys nga murag na ay kay mga katalagman, mag-amping ta, mag-ampo ta. Og I love you all. God bless. Bye everyone. Amping.